Nung kamot aparay, yung makontrol ba si makangkaw, mga kutsarak lang. Nih. Naparpartak sa kutsara pa rin. Naparpartak na kutsara. Hindi. Makontrol ko na kutsara aparay. Ba't ilang may sambul ko? Na imbag nga bigat kada kayo mga kaparparalan. Dati kami mangkinikumpare nga agkabukab ti. Dati na gana paray. Baluster. Baluster ka no nagan natoy. Baluster. So ati tikanyam tanang ingisit kamay. Ati kanyak na napudpo daw. Kore, ada dakil magkinyak. Bago tamangan. Agkwatapay. Agkararag tapay. Kaya agtapay. Hirap. Lord, agyamang kami tatangal daw. Agyamang kami iti daytoy nga taraon ngayon kami pagsangwan itatanga aldaw kini kumpare. Kets ka kuma Lord, di mangted ti bendisyon iti daytoy nga naipaneng nga nabustoy nga taraon ngayon kami pagsangwan. Sikapot ti Lord, ti mga aywan ti magtunggal man sa kada kami. Nagtultuloy ka, nadaydayaw ka, ket daytoy ti dawatan mi gapu tinagan mo Hesus. Amen. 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 Tala makapanganti ko pare ah. Baluster. Baluster yang ako nada. Ayun. Nati kanyak ni mais na. Tistingin naman na niya tiraman na ito'y baluster nga ito'y. Sabaw na pa ya. Mait. Sa di gumulati ko paray. Pusit. Ni masala siya naglutaw. Maya. Atin. Gi masay. Jai mais. Unak dito ko. Anak na. Ulit ka tatang daw. Maya din. Patukis na nga dati pala makan. Ay katis nga mata. Tama lang makaramang kastol. Ang tangko. Hindi kasi na. Ni mas paray. Nananam. Makan patukis na pati ibabatet. Hindi masan. Hindi masan ti ko baluster ya pare. Wala ti mais na pa rin lima. Gaman to itam. Pilder jacket ko pare. Mau napi mo diya. Dublitso. Sobra 2 hektar dya, dubli tulain. 2 hektar ya. Dubliotso di manungay may bingal jay. Unsi nga sakaw. Na, siguro. Anong porsinto ya? Sisi. 10% taw. 2 hektar ya. Itiit lang natin na. Naimas pare nananam ya. Pantan tumagalan no bigatay niya. Na. Ay, ko ito para yung kulambom taon ti pisang na. Hindi pisang na yung kulambok, lumusok da. Ang akwain. Paglutan. Na, pagkalala ka maluntag, ipi damay. Katumpay gamit ko natin pare. Buksilam na tangkin. Hindi mas latan yung ulo na. Supan. Tubag na ba? Hindi pa kamaso ate pare. Ay, madya. Good yasom. Subliman ti kurad ding nanaso na. Hindi mas layan pare ya. Sala makaramang kasta yun ko. Naga na tayo baluster. Han? Saka? Salo nung pa'y ulit tayo pare. Salo nung pa'y ulit. Ano? Anong trabaho? Tawag ka pare tawa. Mula ya. Kuligig kalaan niya, sagad-sagad. Di pa traktoron mo. Hindi doon na dagi kadwa ta dirabi ng kastoy ya. May pagsusubante ka paray. 555 na sidaan. Wine. So aja tinyawid na kanang tatagsa pa. Nagbata nga taga ako. Tampakan. Tinyawid na. Sumot na gaya mo. Urnong dati ko, duwang arabi. Ay inurnong na bay. Ayun. Sulit naman ka naglutaw. Tagwata. Magpaginatang talaga niya.
Yung duma. Ay, ikaw tudot ang masya. Sunod ikaw awis magtuloy ko sa nabigat. Bigat lang ya ako na natama kita tayo gili ko ako na register ka no. Rabi ko narigat gawin nga kitain na nasingot ko na. Tingnan tayo di baba ko na. No dalam pangato tayo di nagtatang lang ato ko na. So para ikabutang mo to dakal. Yun ulit ata pare. Mukas di ko mamaming kadarakol na eh. Kala batire. Nagimas ko ma. Na. Ayan. Hintayin, timay, kita mati si Dakmay. Baluster, nagdadakol. Hindi masan. Nagadaw nga baluster. May kanta manganta. Hintay. Nanti may mga taga Davao. Ben. Din sa mga kasya ka. Di kabutang dakalan kastoy. Nanginamot. Nanginangan di dagayan pag-alalanto yan tayo ya. Hintayin tayo ka ikalaplaan, kalapan tiluan niya. Sa bukulan. Nagnanaman pare. Ay, manilipit na. Ay, dumapare ka marmartilun daw ya. May talaga ako kasi ya. Ay damdam mo di nga kuha nakita dama dito nakanay kinang pusa magbabatate kasi lang ali yan eh. Tagal nagkuadan tawag na taro. Atoy ka atin ni pasaya na dyan nagtidog sipi na. Nag-evolve da ya. Nga nagamin tatay ko taltalon. Medyo basit timakan ko. Pinakan mo pa dyan ng Herbistar. Una pa tayo bumbunag. Bangos. Yung pinagbunag dapat sagad. Sagada. Bumbunag dapat lang ah. Pagtalo-talo karga na. Siya nga pulong nga subli 30. Bayan tiga da nga subli. Pasinta. Sobra 20 ah. Subli da. Wala na po yun para eh. Kadapin lasing ko dyan. Yung nga pagay. Mas sikat sa balos to. Ang na naman. Sa pantalag na bigat. Tadakil pare. Tagpo ni Mrs. ko. Tataraman na naman ka na. Ayod na. Ayod mo. Ayan. Parang may isang bukol. Ayod na ma. Magipi ko na nakaraman. Parang may isang. Baka ng tatay aso da pare. Taggudgod. Tikay. Nabusur da ka na. Yung tikay. Yung subli ka pa yung kitatan mo. Yung pasarong kara na dyan nagbunag. Madi. Ay, gikarga. Ng iba tati pagiling ko mait. Tag lima kami. Siguro bayad na 3 milyon nga pare, awan siguro ya. Sobra dos lang ay talos ako ya. Pag-city mo lang presyo pa ngayon. 50 pesos? Hindi ka matalaman kung tag 12 pa lang. Tag city lang gamit pagain paray? Uy, sumuko na da. So na magkautag city lang ka raon. Kung ano tag 10 pa lang ti ko ti pagay. Kilaw tag city nalakan ang aro din. Manol lang nga tabayad na di ko ano. De masasakon. Suga pare, so nga basi-basi lati kanag. Tinidura man. Ang kutsara tano kamagtagawan pare kan di makontrol nga basi may subaw. Kaalat ta. Gusto man magtinidor kang kutsara tinti bulong ti saba. No amok pelain. Sting lang pare. No amok malag di dang agtataray. Tutaragitan na po. Basi-basi lang ti ko. Kanat ta ang gamin. Marikatan. Marikatan na. So, nung kamot aparay, yung makontrol ba si makangkaw, mga kutsarak lang. Ne. Naparpartak sa kutsara pa rin. Naparpartak na kutsara. Hindi. Makontrol ko na kutsara pa rin. Ba't ilang may sambul ko?
Hindi kami makontrol, no ka? Hindi naman ni mamang mo kasi ha. Baka nung kuha mahal blood mo. Hindi, nangantat yung mga na babatit. No ka? Tutsarak pa rin. Bati lang mango tala pa rin ba? Duwang hektaryot. Nakapwede pinangtarakan mo dyan at lalon mo pare. Nakuha pa rin. Na black bag. Naudya gamin si LT ako dyan nga nakapit. Naudya gamin ba? Oo dito eh. Nga nagapit. Mga basit napit ka. Basit tayo presyo. Ano lang ay mabingay mo dyan? Ay, karong manakit ako sa media. Yung si Midja. Nagudwa pa yun si Midja. Mas ka pare yan, nananam. Ano lang makaraman natin kasi baluster. Okay, grabe ang busog ka. Dito pa si Damjay, bangos. Ano bawan? Yakita yung lock mo. Utong tinikiksay. Ramalan ni Juan na to eh. Nga? Ramalan ni Juan. Kat mo. Sanong iparay. Lepas mangkanan. Muna, dupay si data. Bati ta makita ibabakit tanaya. Ati pare, dati dumaw daw gamin kay matida na ramanan. Hindi na pa naramanan nga pada ta. Ipadigutan ata galata pa manubigat. Muna. Tatag shoutout ta pare. I-shoutout ko ni kumpare ta, giti kumpare ta nga maat. Yaka oras ag subligi ha. Dama. Hindi ko saklang. Garbis na lang ako. Kaya tag shoutout tayo kakabsat. Shout out kini Milben Gakayan. Shout out lakay from South Cotabato. Shout out mat kini Id Sibayan TV. Shout out kanyang paray. Nalpas kami man nanganan. Kini Jubit Nool. Shout out paray. Kini kumparing Edwin Ngarulagaw. Shout out kanyang paray. Nabugkaw ka manan. Kini Edward Ismail. Shout out kanyang sir. Kini Jansen Iranjo, shout out kanyang paray. Kini Lia Estrada, antay, shout out kanyang mantay. Kini Jed Lumboy, paray, shout out. Kini nya pa ating anagan. Merby Birsusa, shout out pamilya Birsusa dito Tanawan City, shout out kanyang paray. Kini Romeo Respicio Jr., shout out uncle. Mangantayaw. Hindi kami pa nag-ayabon, nalpas kami nanganan. Si kami para daw mo i-shoutout mo. Shoutout kini boss nga kwa. Paring Rinaldo nga tong palan, boss. Shoutout kanyam. Then shoutout mo kini Jan BTV. Buyaan nyo kung mati video na channel na Jan BTV po. Kini Pan Fishing TV. Pan Fishing TV po. Buyaan nyo na lang nga dyan nagkalap pilam lamas. Tapos kini Farmers Maestro. Kadumot nga alam lang mo sa jitikal kalapon na tarakan na. Kasano nga kumparay. Shoutout pa ni ko kan pare ni shoutout kini paring Kulyan nga 19. Shoutout kanyam pare. Walay nga magbantay tay tikmo ta ano madi nga kamaton ti asaw. Shoutout kanyam. Ket kasano ati paray nga nabate padigo ta jikar Romania. Una, tano di nga tag-tagi ni poin. Patinggal lang dito te video ta parparalan man na ya. Una. Ket sapay lang kumata buy-buya kay latati video making ni kumpare ta ag-subscribe kayo. Subscribe ken like, share. Ket agpatinggal lang di video mi ditoin kakabsat. Agyaman kami ti panagbuy-buyayaw. Diyos ti kumuyog kada kayaw. Amen.